Hello, may adlaw sa tanan. Tong recipe karon mao ni kapayas. Ako na siyang gipanitandaan, then ako siyang slice na gikuan ako mga liso. Ginanan ako siya para daghan jud siya ang mabuhat. Kay kung dili nimo siya pikas-pikason or kuan buo lang siya nga imuhang raspahon, gamay ra kay siya og mahimo man nga ako siyang ginaraspa. Ako na siyang kuan jud niya, gagmay pug ngipon akong raspahan mo na nga pino-pino jud noon siya. Putangan ako na siya og carrots, then ang akong papaya ganahan ko basta kanang kuan hinog-hinog na bitaw siya, kalabangaan kay nindot kay siya, kay with color na. Ang uban kay ginabutangan naman nila og color, pero ang gusto na ako kanang pure gyud nga color ba na akong ganahan. Sayang man po dili na ako nahimuon kay nakita magkukapaya sa mo ang amo ang kilid-kilid sa mong balay nga nitubo ra pud siya iyaha mo na nga. Thanks kaayo kay naadjay ko'y maluto man. Ako na siyang before ako na siyang gikumutandaan, tapos ako na pud siyang gibutang sa ininit, nagpainit ko og nagpabukal ko, then ako siyang gilunod, gilapwaan ako siya nya. Pagkahuman ako na siyang ipabugnaw na pod, then ako na po na siyang pugan. Nandata kay siya color no, kaya na po siya orange na po siya yellow karon mauna na siya. Finish na nato na siyang pabugnawan pa po na siya, daan kay init pa po baya no. Pabugnawan jud na siya, usa na siya kumutan kay i-mix gud siya para makuanta na ng iyahang kainit, maluto-luto siya, ma-half cook. Di po na to siya pwede pudlaton kay wala na po siya lami kung lata na. Okay, muna na ato ang kuan gihimo nga gipuga na siya, og naa na po siya mga lamas ready to cook na siya. Og kana ako nang gilunod ang suka siya sa butong lubi butong lubi. Kana ako na siyang gipabukal, then na siya data na ang mga lamas. Gibutangan ako na siya asukar, brown sugar, ug paminta powder. Hindi gibutangan ako na siya asin. Ako na, og kamo magluto kamo na lang po magwana-bana sa kalami sa iyang timpla, kay aron kay kita mong magluto na ready to deliver na. Wow, lami jud kay nakatry naman jud ko kaon. Thanks for watching, bye bye.